Gikalipay sa mga molupyo sa Sitio Lapong dahili mabinay ang pagbisita sa Negros Oriental Task Force LCAC Serbisyo Caravan sa ilahang lugar. Nakapahimulos ang mga residente og libreng check-up, pagpatuli, pagparehistro sa LCR, COVID-19 vaccination, enrollment sa RSPSA alang sa mga mag-uuma, masahe, alot ug uban pa. Gihatagan sab sa PNP, DOH ug LGU Mabinay og libreng tambal, school supplies, tsinelas, bugas ug food packs ang mga molupyo didto. Dako kayo katabang sa mga tumuloy din sa aming sitio sa Lapong. Usa sa niadto si Aling Nida Makadildig. Kuyog niya ang upat niya na anak sa pagpa-check up human makasinati og ubo ug sipon na lapaw na sa usa ka semana. Nalipay po mi nga naadiri sila ang tanang kay sansa ni namo kami maka-check up kay dol man lang. Kaya baka mausog dito eh. Ay syempre ganahan gyud. Naanak ko diri gihatod sa mga sitio. Karon pa pud ni nahitabo sa mga sitio. Matod ni Police Colonel Jonathan Pineda, hepe sa PNP Negros Oriental, ang kaning kalihukan nagpakita kung unsa ka matinud-anon ang gobyerno sa pagpanerbisyo sa katawhan. So from rapper, padulong sa inyo sa Lapong, gidala ang tinud-anay nga serbisyo. Kaya ginapakita nga kamo, natagaan kamo importansya sa gobyerno. Ang sunod na bisitahon sa NOTF LCAC ang lungsod sa Santa Catalina. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan.